Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Para mo'y mahimong gabayan magamit sa pagtimbang-timbang ni mga kamaturan nga among igapagpadangat kaninyo. Mga kamaturan nga gitudlo ni Master kanamo, padensab nga among gitudlo kaniyo na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga kini nga kamaturan makapaghatod kanato sa kaluwasan. O kung may basahon man nga reprensya ang gagipang basa, dili kini gibasa para sa pakon ang Biblia. O ngayon tungura among mga pagpangamusta sa tanang makaigsunan sa nagkakalalaing dapit na binadari sa dipologos tanang parte sa mga nagsunod sa musta kaninyo. Labi na sa mga chapter president po nga adunay ilang pag-angkon sa tagsa-tagsa kadapit para sa pagpasibya o sa radio station para maialagad kining programa. O sa mga kaigsunan dire sa PBCM compound, mapasalamaton gyapon kami sa inyong pagpakig-alayon para sa itong programa para maialagad kini. O dili usab nato pagkalimtan sa tanang kaigsunan nga aduna kitay panagtigom sulod sa usa ka tuig tulog hugna ang Marso 10 o ang Agosto 19 o ang Disyembre 29. O among mainiton sa mga pagpangamusta kang Atty. Samuel Arnado sa iyang pagsunod ining maong programa. Kumusta Atty. O nabinausab sa kang Brother Jerry Edkila na kanunay gapon na sa pagtabang sa atong programa diri sa dapit sa Taguluan sa Miss Oriental. Kumusta ka niyo, Brother? O labi na kang Paustino Palapar diri sa Lingating Baungon, Bukidnon sa makugihan gapon niya ang mga pagtabang. O sa tanan nga mga kaigsuunan nga nagapatalihog karon diri sa Aplaya saan Misamis Oriental diri sa dapit sa Baybay, no? Kumusta ka ninyo? O ining tunguro karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og maayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RMN DXPR Dipulog matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa hapon ng atong programa. Og dinhi usab sa RPN DXPR Dipulog alas 6 ngadto sa alas 7 kita makigsunan ang takna sa gabion matag adlaw Domingo. Og ang programa sa PBC mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas og Mindanao dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15. Dini sa Toledo City sa DYHR, alas 6 nga to sa alas 7 ang taknas kumuntagon. Dini sa DYRR, Radyo Natin Butong Pinamungahan Cebu, alas 12 nga to sa launa ang taknas gapunon. Dini sa Surigao City sa Real Radio, alas 12 nga to sa launa ang taknas gapunon. Dini sa Butuan City sa Radyo Pilipino, alas 11 nga to sa alas 12 ang taknas kaudon. Dinis Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas gibuntagon og masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. Dinis sa probinsya sa Bukidnon, dinis sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas gapunon. Dinis sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang taknas gapunon og mabati kini sa IFM sa ilang station dinis sa Valencia City. Dini sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dini sa RMN Pagadian City DXPR alas 1 ngadto sa 1:30 ang takna sa kahaponon. Dini sa DXMM FM Kalamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa gabuntagon. Dini sa Cagayandero City ug sa Misamis Oriental mabati usab dini sa DXRU Radyo Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa gabuntagon. Dini sa RPN Dixkio Teleregio Cagayandero City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon og mabati pag-usab sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Dini sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabosis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dini sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM
alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matagadlang Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio o dinis sa Hingoog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matagadlang Domingo. Ni adtong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882. Ato usap nga gitimbayan ri baren ang ato ang nagasunod kanuna ang ato ang legal counsel si Attorney Samuel Arnado uban sa iyang pamilya usab. O katong gi kumusta usab ang atong igsoon Brother Rogelio Jun Ibanez dinhi sa Toledo atong igsoon usab engineer Brother Derwin Mangalos nagapaminaw usab atong higala dinhi sa Malanang Upol Misamis Oriental Brother Richard Sandigan nagapaminaw uban sa iyang pamilya. O ato sang ipahinumdom Bradon ang may tungod sa mga hatagon. Tinawag ka na Reverend, huwag ihawag ang tanan ng mga kaigsunan nga padayon ang ato ang mga contribution para sa ato ang pagpabarog sa New Palace, PBCM Palace. Basta ihawag ang tanan sa pagpadayon ni Ana sa atong mga contribution ang matag-usa ni Ana, mga kaigsunan. O ninihigayon na, aron sa pag-isgot sa tema, balik ko ka mo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgotan ba dron, mao ang pagtubag sa mga pamahayag ni Mitchell Bindilyo nga pastor sa Sabadista nga sa tanang mga pastor walay lain nilang gituhan kay kita di man lugar ta motuo pod dron kay kinahanglan man lugar og priba pero base sa ilang pagtuo nga si Ellen Goldwait kini ni ang propeta siya gyud ang nagpalahi kani og but sabton kini siya kay makita naman ang pagkaupsyot niya ni Brodron ining gitawag og sa lain pagkasulti sa mga Sabadista nga atong na hinabi basta nganlan ganing upsyot kauban na maura na ang apostasy ni apostasya na siya kay ang ilagong doktrina nagos lagda sa pagtuon sa Biblia nga si Ellen Goldwait mauni ang propeta. Pero maglahi siya sa iyang sistema. Unya, doon naman sa gibuhian nga mga pangatarungan atong tagdon o sa iyang pagpangurihir kay maingor ba siya nga bungkagon gikuno ang doktrina kay kita kuno nagpersonal niya naghingaan kuno tag buang wa man ta musupak kay gibasa man atos Biblia kung mahaom niya kay ang buang God sa 19:1 sa proverbio nagsukuhay ka sa imong mga gabel tawgon kag buang ato sa gunang basahon brethren. Okay, basahon nato niya ato ni isyang ilektyoron nga kun hingalan tag buang di kasupag sa Biblia niya atong giingon nga dili ang iyang physical bindilyo minawa dili ang imong physical may among giingnan nga nabuang ka nga kanang dadunon sa mental kun dili sa imong pagsukuhay sa imong pagpamulong diha sa imong mga gabel maoy nakapabuang nimo namas Biblia. Basahon ako 19:1 sa proverbio. Mayo pa ang kabus nga magalakat niya sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil og maoy usa ka buang. Munang but ipasabot niya niya na. Wa nga lig, ikaw na. Pero pag matuman mo na nga magsukwahi na ang imong mga ngabil, edi matuwag kang buang panangritan sa inyong halang o paninglan ka sa inyong pastor o ka kanusa ka expelled anang imong katarungan. Matawag lugar kag butan sa inyong doktrina. Nga si Ellen Goldwait propeta unya mingkag dili propeta kayo magangkon siya unya unsaon naman lang ng inyong mga basahon inyong mga basahon imong sunogon ha nga kanang inyong doktrina sa lagda sa pagtuon sa Biblia maguwang pumana nimo naa naman ang 28 ka tema di sa ato pa pagkatao nimo imo nang gisopak nga nahimo kang pastor diyan ni ana. Yun ni Ana Ramanggod, pero naipunto nga atong ipapakita, brethren, nga nag-ingong kunutan niya nga kita kuno o gusto kunutang magpa-respeto, kinanglan nga mo-respeto po taonan niya. Kana kunong iyang apelido nga Bindilyo at o kunong Ignog Bandilyo. Oh, unya ang imong apelido Bindilyo, sila yung pagkasulti ng mag-yaw-yaw ka, di ba na Bandilyo? Usa ka na kapag sibya. Busa kung magamit may termino nga bandilyo, kana kay naa kay pagsibya. Mura lugar og similar sa imong apelido nga bindilyo, pero di na pagyaga-yaga.
Ikaw nga nagbandilyo nga mao si Bindilyo mo na ibot ipasabot na mo? Oh, nakita mo na. Para niya ka na kunong gigamit na mong bandilyo. Yaga-yaga kuno na. Kanang among gibuhat din ni bandilyo. Isag mo bawas po kag nagbandilyo po miga mo ah. Pero ang pagbandilyo na mo, partis doktrina na mo, ngayon mong gisupak. Ikaw po nagbandilyo sa doktrina, ngayon mong gisupak. Among doktrina, pati pa inyong doktrina, imong gisupak. Ikaw niya na, pagkasimple lamang tubagon og naunsa ka na og asa ka ng kahimtanga, pero ang atong tumong brethren, atong ipabati nga paggamit nato kuno sa basahon sa Roma nga dipinsahan nato atong kaugalingon, wa kuno na isulat ni Apostol Pablo para sa atong magtutudlo brethren, may ni atong ipabati brethren at aron din hita manukad sa pagtubag. Okay, Reb, atong ipabati gini kay haron nga mo'y atong pasikaranan nga atong gitubag ang iyang mga kunuhay pag-correction din nato. Ang iyang kibaling nga gibuhat, mingon na ba ni Sir Ramirez, wa kuno siya mamersonal. Ang ato laging giingon, kundi ka mamersonal, kundi li na pamersonal ang imuha bindilyo, ang among dugukan nga tekstos Biblia nga gigamit para sa pagpakatao sa Espiritu Santo, mo'y paningkamuti nga imong bungkagon. Kaya kung ano na ka magsigig tagawtaw, magsigig bandilyo sa katumanan, but ipasabot, dili ni mo kayang bungkagon ang teksto nga among gigamit nga tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Unya, di man na pwede nga mag-istorya-istorya, kabiyaan ni mo ng sita sa kinalan. Kung di tumaotong among interpretation, ipakita ang kahugot sa imong interpretasyon. Correct. Mao naging yun, ayaw tuguti nga kanang dos, ikaduhang bata sa Ecclesiastes 4:15, tagna para sa Espiritu Santo, ha? Usmon ako, ayaw tuguti nga matao na ang katumanan ng Espiritu Santo. Ani naman ka magsigit tagautaw, magbandilyo sa katumanan, sa among magtutudlo hasta ang ginikanan ni Master Mama imong ibandilyo kanunay. Okay, atong paminahon rin, bang tingog ni Mitchell Bendilyo kining nagbandilyo? Ha? Sa karo lang, atong tanahon, Roma 1:22-25, atong tanahon, ang prinsipyo ng Apostol Pablo. Roma 1:22-25, secondary, matod nila, maalam sila, apan mga buwang-buwang liay, inay, simbaho nila ang Diyos na walay kamatayon, nagsimba inoon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tao, o sa mga langgam, o sa mga manunap, o sa mga hayop, nga na nagkamang. Tungod kay ang mga tao, ingon maniin ni kabuwang, ipasagdan sila sa Diyos nga magbuhat sa malawaing mga butang, nagitinguha sa ilang kasintasyon o gibuhat nila ng ato sa ilang isig katao ang salawayong mga butang. Mituwis nila ang kamaturan ay tungod sa Diyos o gisimba o gialagaran nila. Oh, unsa kuno'y prinsipyo ni Apostol Pablo? Dili kuno simbahon ang binuhat kay ang magbubuhat lang kuno may simbahon. Dili rabana magipasabot ni Apostol Pablo mga mahal namang tigpaminaw kaysa tinuod lang ang gipasabot niya ni anak kadtong dili matuod nga Dios kadtong mga larawan nga binuhat. Pero kung parte sa Dios atong hisgutan, basta dili magtutuo si Kristo ignog giyawaan, basahon sa nato ang prueba bradon nga tanan ba nituo sa atong Ginoo Kristo taliwala nga nabasa nato ang mga kasaysayan ni Kristo sa iyang pagsugilon sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6 nga nagpamatod ang atong Ginoong Hesus Kristo nga ningon og Jesus mitubag kanya, ako mao ang dalan og ang kamaturan og ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa man, gawas kon pinagi kanako. Lud kay si Kristo kamaturan man brethren, unya siya nga kamaturan, gisimba ba, gituhan ba alang ni atong mga dili magtutuo brethren? Sa mga dili magtutuo bisad nagpailan na ang kamatuoran ng mga itong Ginoong Hesus Kristo, di sila muto, gani ila pang gitawag o ginganlan si Kristo ng giyawaan. Niya sa Juan Kapitulo 10, versikulo 20 ang akong pagabasahon, gingon. Daghan kanila ang nanag-ingon, kinisiya, si Kristo mo ilang ipasabot na ini, kinisiya giyawaan o nagsalimuang nganong mamati man kamo kaniya. Oh, unsay gingon? Nag-auhag pa sila ang kakontar ni Kristo. Padagan kanila ang nag-ingon, kinisya si Kristo giyawaan. Nagsalimu ang pagani, nga numang mamati man kamo kaniya. O pamation ba si Kristo? Sa mga walay pagtuo, edile. Nakaron, matagpas imong katarungan,
nga ang pagsulat ni Apos Pablo ni ana dili simbahon ang kining gitawag og binuhat kanarang magbubuhat mo na imong gingon ha mo likwad ra ba din kag maigo na pero bastante na sa mga kaisipan sa namati karon labi na sa mga teknisyan sa matag radio station kay ato maningi pabati bradron kining mga pagwali na to na ang atong ikasulti basta gani ipakatao ang Dios nga naay tagna pinaagig programa ingnon gina sa Biblia og binuhat pero tungod kay siya binuhat man kini simbahon dili atong imong katarungan kay og mao pa igon sa si Lucas diha kang Apostol Pablo kauban sila una ang nagsulat sa buhat kay si Dr. Lucas man na unsay gipamahayag sa basahon diha sa Biblia sa buhat nga gisaysay ni Apostol Pablo ang mga kasaysayan diha ni ana Bradon o gisaysay pod ni Lucas ang mga kasaysayan diha sa unod sa iyang pagsulat diha sa mga buhat Bradon kay sinulat man na ni Dr. Lucas nagingon ba si Lucas o sa basahon sa buhat nga ang Kristo wala ba himua kay busa kay gihimo siya di na angay simbahon okay niya basahon na to ang pahayag ni Lucas kung di ba ni magkontrari sa gibuian aning nagbandilyo nga si Bindilyo nga pagkahinimo dili angay simbahon na ang pahayag ni Lucas mahitungod sa atong ginoong si Kristo gibuhat o gihimo si Kristo ang naghimo maong Dios o nagbuhat maong Dios unahon ta ang tatak si Seventh-day Adventist nga Biblia Bradron nga may tatakid sa pagka sa balista ning Biblia ha okay atong ipabot din naman nimo migar mo din ay Bindilyo aning ilang Biblia ang tatak si Seventh-day Adventist diya sa buhat kapitulo 2 versikulo 36 sa Reverend basahon ako gingon busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayud nga sa Dios si Hesus gihimong sa katumba sa gibuhat gihimong Ginoo og Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa cross kadto diyang gilansang sa cross Bradron kinsay naghimo adto ang Ginoo oh niya kanang pulong gihimo wala buhata no gibuhat yun na klaro niya karon kay gibuhat mas Kristo apel si Kristo nga dili simbahon kay matod pa nimo dili simbahon kanang binuhat kay kanarang magbubuhat oh di nakita man nato nga si Kristo binuhat hain pang dugang priba Bradron okay rin niya tay Biblia nga yang literal translation ang higapong kumubasa sa buhat Acts na nidiri kay English muni Acts chapter 2 verse 36 gingon assuredly therefore let all the house of Israel know that both Lord and Christ did God make him this Jesus whom ye did crucify. So, ang gigamit ng termino, God make him, kinsa, si Kristo nga mahimong Ginoo, make, hinimo, binuhat, kadtong Hesus nga gilansang sa cross. Oh, di, nakita na to. Hay, pang dugang priba nga si Kristo, gitawag yapon sa Biblia og binuhat, oy, bisan taliwala nga siya magbuhat, giingon na siya, binuhat. Okay, niya pa tayo laing hubad sa Biblia, kining, gitawag the message nga Biblia Reverend. Ano nga pong kumumasa sa Acts chapter 2 verse 36 gingon sa pagpahayag sa Biblia nga the message gingon nga itong mabasa all Israel then knew this there's no longer room for doubt God made him master and messiah kinsa man yung gibuhat sa Dios nga gitawag master og messias God ang Dios mo naghimo nining tawgon og master or messiah kinsa man ni this Jesus whom you killed whom you killed on a cross o gawa sa Young's literal translation ang Dios naghimo nagbuhat kang Ginoong Hesukristo nga Ginoo diri pa bisan pa sa the message Reverend nga hulad sa Biblia God made him master and messiah this Jesus whom you killed atong na cross. Atong nakita gagiklaro mga mahalamong tigpaminaw mga kaigsuonan nga naghisgot diri nga this God made him ang Dios daw naghimo kaniya made him master and messiah this Jesus home
you killed on a cross. Munang buti pasabot dia niya na, gibuhat, binuhat, o niya, matod pa niya, dili ko no, simbahon ang binuhat ka na ko nung magbubuhat, basta itagna nga ang Diyos ipakatao gani, igno na na o binuhat mga mahalamong tigpaminaw. Din pa ang kaligunan nga mabasa sa Biblia, brethren, nga gihimo gini sa Diyos si Kristo. Okay, niya pa gawas nga mabasa na to, nabasa sa Young's literal translation sa The Message nga Biblia, arita sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 36 Reverend, akong basahon gingon. Pahibaluwa ang Israel nga gihimo sa Diyos si Hesus. Katumbas nga gibuhat sa Diyos si Hesus ang inyong gilansang sa cross nga gihimo og Kristo. So pisinti ng mga version nga atong gibandilyo Reverend nga ang atong Ginoong Hesus Kristo gibuhat o gihimo siya sa Diyos. Kon atong tugutan ang prinsipyo ni Bendilyo nga pagka gibuhat o binuhat o hinimo sa Diyos, dili simbahon na kini si Kristo dili po malugar nga simbahon, kay gipahayag man ni Dr. Lucas nga si Kristo ang nagbuhat o naghimo niya mao ang Diyos. Oh, busa, di ito magpataka bagyawit sa atong ba-ba-ba, ha? Muna diha, oh, nakita nato na kinsa man ro'y nagyama-yama. Oh, katong among ipanubag ang among sintro sa explanation yang walaon na karon og wapod tuod mo makadungog mao nga matinutong yang gisulti mao ang among gi-review ang sistema na mo na karon nya kita sa punto nga basta ipakatao ang Dios pinaagig programa ingnon gina sa Biblia og binuhat. Admitado na si Mitchell Bendilyo ni mga mahalamong tigpaminaw bahin kang Crescencia nga gipanalanginan ni Crescencia og si Crescencia gibuhat sa Dios, gipanalanginan ang taguangkan bisan pa si Master kuno namo ang Dios nagbuhat, eh may supak ni ana na siya ni ana pero di lang siya mauyon nga Espiritu Santo ni namo man ang among gingon nga si Crescencia instrumento di siya ray nagtugan ato sang balikan badron ang punto niya dayon atong tubagon. Okay Reb, yeah. Balikan ato na po ang tingog ni Pastor Bendilyo nga nagbandilyo. Nga ato pong ibandilyo. Oh, okay. Oh, dito mo lalis nga sa diya ang gabawat sa kang Crescencia Dagoc o kang Avelino Eugenio ang Diyos. Kaya ang Diyos may nabuhat sa tarang tao sa kalibutan. Bisa Pastor Mas Eugenio, Senyor. Di panalanginan ang taguan ka ni Crescencia Dagoc sa pagminyo niya ni Avelino Eugenio munang nigawas si Tomas Eugenio, Senyor. Binuhat sila sa Diyos, pero o sa prinsipyo ng Apostol Pablo? Oh, di, nakita na to. Nga, gipanalanginan daw kini si Crescencia sa iyang taguangkan ba doon? Mm. Arumugawa si Master Bisant Makunos, Master, binuhat sa Diyos. Wamantay lalit niya na kay ato mangganing gigbasa, gigamit na to, ihimplo ang panahon sa kang Kristo. Si Kristo binuhat pero ipasimba. O ang nagsimba katurang magtutuo, pero katong dili magtutuo, brethren, para nila? Ah, dili gituan, yawaon pa nila ang Diyos nga gingog kamaturan. Nakaron, mauni ang sistema na karon. Pinaagi nini, ato mang napamatian mga mahalamong tigpaminaw, ang Diyos mo'y nagpagula sa tanan sa iyang programa nga kung dunay yang ipagula diya sa mga kababayanan. Siya'y nagpakatao, husto to'y mong gusulti, asay priba nini, brother. Akin niyang priba sa Isaias, Reverend, basahon ako, sa 66 nga kapitulo, versikulo 9, ingon. Magapakatao ba ako sa mga kabataan, o unya dili ko ipahimugso? Giagig pangutan na, Reverend, nga, magapakatao ba daw ang Diyos sa mga kabataan, unya dili ba daw kuno niya ipahimugso? Mingon siyo ba? Ako magapakatao sa mga kabataan. Oh, so, matao gidi ay, mahimugso gidi ay. Ako magapakatao sa mga kabataan, mutak umba sa taguangkan? Mingon ang Diyos. Oh. Di, na klaro nga, aduna day ipakatao ang Diyos ng mga kabataan diyan sa taguangkan, dili daw niya takuman. Siya kuno ang magapakatao niya na, dili ba day kuno niya ipahimugso? Di, iyag yung ipahimugso. Nakaroon kay ipahimugso man ang tanan niyang gibuhat. Si Kristo gibuhat, di ipahimugso.
ayon mang tagna sa atong magtutudlo, kini ang imong tubagon og kinsa ni Mitchell Bendilyo. Tubaga, dili man dai ni mao ang iarabang tubag, labi na sa mga management sa registration o sa mga technician ba doon? Mm. Pamatiaga, gani ninyo, di ba iara ning isulte? Di ginya tubago ni, o kunsa ning 14-15 sa Ecclesiastes, sa Kapitulo 4-15 sa Ecclesiastes, iara ning istoryahan ba? Siya, nagtumutumo lang kunumi. Na daw ba kayo, alam mong tumutumo, mabasa man. Dili kununa, si Master Roy, yakin sa manday na, kung dili man, di makatudlo kanya na. Ayag buo nga ang makatauhan sa imong tinuod, dama kay tinuod kay napamati naman imong manggimusog sila sa bakak mangka ning amua. Di musgon po nimo sa tinuod, kinsay katumanan sa 4:15. Muni, unya, kay kini bata man, nga ikaduha, di lugar ni ipakatao, na ikaw may nagingon. Nga gipanalanginan ning taguangkan sa Crescencia, Dagoc, sa Dios. Si Master Pud, gibuhat sa Dios. O, oh, wami mo lalis na lang, kay si Kristo gibuhat mo po sa Dios. Di ka lang mauyon, nga kini siya katumanan sa Espiritu Santo. Mumunaya mong basyanan, unsay pagkasulti sa Ecclesiastes, brother. Okay, Reb, niya, basahaw na to, ang tagna sa Ecclesiastes nga atong gigamit para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Ako lang pong dublihan sa pagpangutana ni Bendilyo nga mauni imong unta, taga agpagtagad, Bendilyo. Pakasay pa ming mga ministros PBCM na kanang second child niya, dili gina para sa Espiritu Santo. Na ang pagkasulat, gingon man eh, sa English nga Tatak 70 Adventist Holy Bible. Pabor na to? Pabor ta ni Ella. Ecclesiastes chapter 4 verse 15, I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Sa ito pag-ingon, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya. Sa atong barog reveren, atong giingon nga kung magisgot yung nagsikan, dili makahisgot og sikan og walay first. Sa tagna, ang second child o ikaduhang bata, inigtunghan ini mutindog og mupuli. Tungod kay ang una sa explanation nato Bradon, si Kristo man ang bata nga mo gula sa kalibutan sa naibisay sa Isayas. Unya mo dako po ng bata ah. Pero pag-abot sa kapanahonan, doon na pagyud ay puli sa maong bata nga si Kristo. Gitawag sa Biblia ikaduhang bata. Unya si Kristo may mutugaan kinsay puli niya Bradon. Okay. Walay lain nga gitugan niya maong Espiritu Santo. Juan Kapitulo 14, versikulo 25-26 sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios, gingon sa pagpahayag. Kini mga buta nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan ang magdadasig, apan kung makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Busa kini ang among basihanan, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaisonan. Kini ang imong bungkagon. E siya, mabasa ba diha nga si Kristo first child, dili naman ingnon og first child og makakwinta ka nga gusto gikang magsulat. Ha? Magsulat pa di ay ang Biblia. Ikaw na lay pagsulat dia. First, tungod kay gipaagi nato nga si Kristo na tawo na may sikad, di man ka kamo yon. Nya, magkwinta di ay sikad og why first. Na kung di man dai ni si Kristo, di man dai ni Espiritu Santo, kinsa man dai ni kana ang imong tubagon. Busa mga malamong tigpaminaw, kini ang basihanan sa mga tarungan, sa mga ministro sa PBCM. Among ipanginaot na nalamdagan ka mo sa kamaturan, may abot naman ang oras. Sa ngalan na lamang sa among magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio, kini ang iyong alagad, Ibanghilista Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan sa kaubang Ibanghilista o ministro. Kiniusap ang inyong igsoon, Ibanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna. Huwag sa mga istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.